Sigang personal foul by Habang-habang. Sige. Excited ka siya. Ako na excited. Isa excited kayo magunit. Ang sarap magunit Eke. Ano? I'm excited. Ano mga wala sa mga kon. Okay. So na mo gyala. Gusto Kung gumit. Insa excited kayo mahikap ke? Insa excited. Ano yang pero ana. Ikaw sa tubangan din. Pag una ang laki siya Siya. ang bayo kami. Di ba siya mo ana? Yan yang na ipalayo mo niya. Ayaw lagi ipalayo mo na. Gusto ko lagi. Ayaw ipalayo mo na. Ayaw ipalayo yang na. Kini pa na mo. Excited. Okay. Palayo niya. Sige. 1, 2, 3. Ako yung una dire. Ako na ha, practice ha. Take 2. Okay. Gusto ko nang bumitaw. Dili mo na mao. Dili na mao. Ano? Ako una. Excited. Excited. Yeah. Ikaw man. Ikaw good. Ikaw man. Okay. Agana na. 1, 2, 3. Ako una. Then, inig-ana na ko ke nang kamo na rin ha. Ako sa una. Okay. Gusto ko nang bumitaw. Ngunit ayaw pa ng... man ang kamot. Kamot. Asa naman ang... Na, di na mahawid do. Alang-alang, ipalayo magunin mo yung naon ko. Ano? Okay, balik. Okay. Ako yun na. Gusto ko nang bumitaw. Ana excited na. Ay, wala pa gani. Hindi naman, anagon. Ako una. Ako una. Inig. Ala, dinagiri ko mo. Ayaw lagi po. Tinuod din na. Kuan kay siya na, siya na gunaon na. Ala, unsa na? Tinood na ke? Unsa man? Tinood dili. Unsa man? Unsa man? Tinuod laki. Unsa? Masayaw ka? Sample daw. Gi daw. Ana mo eleksyon mo saya undang ni. Kudune. Ninyo lekaw. Ana lekaw. Apa yung pala minute anang pictura ke? Lagi pasa daw na nila dito. Dali nga gipasa daw na ina sa iro. Maestro. Smile sa TV. Dala, salamat sa Ginoo giplastar ang tanan. Salamat pud sa inyo gikan sa mundughan. Paninduton pa namo kayo ang pag-share sa good vibes.